Sukad sa mga buhok nga pinutol gikan sa barbershop gigamit aron himuong mga brush o baka pagpanglimpyo sa lana nga mukatap sa dagat. Apan anay usa ka artist nga gigamit ang buhok alang sa art. Kung giunsa kini atong sayran pinaagi niining report. Ang mga artist mogamit og bisan unsang estilo sa pagbuhat og mga obra sama sa pagmugna og portrait o landscape painting nga sagad gamitong materyales mao ang watercolor, pastel, crayola, ballpen, lapis ug uban pa. Aduna po'y mga artist nga mogamit og mga plastic wrappers, dahon, balas o glass aron nga makaporma og naong sa tao. Apan kinsay magdahom nga pwede di ay ang buhok gamiton aron nga makamugna og obra. Yes, nahimo kining Justone Garcia, kani si Ferrer ug karon tagiya na og barbershop. Gamit ang buhok gikan sa mga customers, iyang naporma ang mga naong sa mga artista o bisan sa mga ordinaryong mga tao. Nagsugod siya sa paghimo niini, dihang nagtrabaho pa siya isip usa ka si Ferrer. Apan sa paglabay sa panahon, nakadesisyon siya nga tumanon ang iyang pangandoy nga mamahimong usa ka hingpit nga artist ug kung tagpilang iyang mga obra. Pwede rin yung pong bisitahin yung FB page ko. Be.you.art yung name po. Pero yun nga, tulad ng nasabi ko kanina, hindi pa po ako ready sa commission. Tambag usab niya ngadto sa mga aspiring artist. Isipin na lang siguro natin na yung kakompetensya natin is yung sarili lang din natin. Tsaka bigyan din natin ng importansya yung improvement natin araw-araw. Kahit gaano man yan kaliit, ibig sabihin lang yan, nag-grow tayo kahit papaano. Uban ni Clans Gabutin, ako si Orchid Slapingkaw, Balitang Bisdak.